The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what the day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 says, "Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life with Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga kita mag-andam sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Ingon nga mga magtotoo, gimanduan kita sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9 sa pagkumpisal sa atong mga sala, sa dili pag kita magatuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan limpyuhan nato ang atong kalag aron ang Espiritu Santo makatudlo kanato sa iyang mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Ug busa, let us use the principle recovered technique of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo higala, wala pa'y kalwasan, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal, kundi ang paggamit sa imong kabubuton, pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mao kanay desisyon nga imong himuon. You decide to put your trust in the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Diha ikaw maluwas kay matud pa sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, aniya kami sa imong atubangan na usab, aron sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdaka na mo dinining dapita aron sa pagpadayon sa among spiritual momentum.
Mao man kini ang proseso ang paagi nga imong gitudlo kanamo nga kami magapakaon sa among kalag pinagi sa among pulong. Kay matud pa nimo sa Mateo 4:4 ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Ug busa niini higayon na nagaampo kami nga imong tangtangon ang mga babag sa mga nauna aron makadupot lang kami sa among pagpunting diya sa imong igatudlo kanamo ni adlaw. Bani kami pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo. Ing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Hesus among manluluwas. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga kaigsuonan diya ni Kristo. Tanan magkakaman no sabta sa Dios atang gilugwayan ang atong kinabuhi. I mean gilugwayan niya, gipabuhi pataniya, nagaginhawa pa kita o askil pa nga atong panglawas o glanti pa nga atong pangisip. I hope you are. Ako mga kaigsunan diyan ni Kristo ug sa mga higala nato nga nagsubay nagasunod nining atong Bible study through the YouTube ug kini ubos man sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga atong giangkon nga grasya, grace, provision sa Dios. Busa sa wailangan magpadayon ta sa atong hilisgutan. Aniya paghihapon kita magadupot niining topic nga giuluhan og the dynamic spiritual life of believers. This kind of life is adventurous, supernatural, unique, sophisticated, fantastic, fabulous life. Nga mao kini ang buot sa Dios nga atong mapanag-iya o maangkon o masinati. Samtang niya pagkita niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. O kay iniaman kita sa ikaduhang bahin, phase 2 sa plano sa Dios. Iya kitang manduan diya sa 2 Pedro 3:18. Kanunay na to kining gisubli-subli pagpahinumdum nato nga mao kining yang mando. Once we became believers in Christ, once we got saved or through faith alone in Christ alone, then we are mandated because we became members of the royal family of God. Nahimo na kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios o kita nahimo ng mga anak sa Dios. O kitang mga magtutuo na mga lungsurano na dito sa eternidad sa langit. Matod pa kanas Pilipos 3:20. Okay? Philippians 3:20. All believers are citizens of heaven. So mao nga ang mando sa Dios kanato mao nga patubuon ang atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw nga paagi. So this is the process that we have to fulfill. I mean to follow, because this is part of God's protocol plan nga ipasunod kanato kung kita kinabuhi man ining atong topic ang gisgutan, the dynamic spiritual life of believers. So kung balikon nga mao kini ang mando, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao na nga kini atong Bible study adlaw-adlaw man kini. This has been going on for since last year, mga about July. Nagsugod na kita nini. We have been doing this on a daily basis. Musa every now and then ay atong pagaisgutan mga punto ug atong ibalik no sa baron nga kay kining atong method of teaching here is inculcation. Okay, that's why
We have to repeat and repeat and repeat. Atong balik-balikon, subli-sublion ang mga prinsipyo, mga points of doctrine. Aron sa ingon niya na mo tapot na gyud niya sa atong kalamhan. It is going to sink in. Matod pa sa in English. It's sunk in sa atong unsa galamhan. Ug di na gyud na angay natong kalimtan. Okay? So diha kita sa phase 2 of God's plan nagadupot aron atong mapupo gayod ang dugang pa nga mga kamatuoran nga atong sarang magamit sa pagtagbo sa bisag unsa mga suliran, mga gumunhap sa kinabuhi. Gawas ni ining mga spiritual assets kagi sangkap sa Dios kanato. Kini ra bang spiritual assets gisangkap ni sa Dios sukad pas kaniya tungwapang tanan. In eternity past, iya na ning giandam, iya na ning gitagana alang kanato nga mga magtotoo. Iya man tang mga anak. Subusa ang provision sa Dios wa gyud kuwang. Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Manang wa gyud pagkasipyat ang pagsangkap sa Dios kanato. Now, busa atong last time kagahapon naghisgot kita bahin sa punto bahin sa unique spiritual life natong mga magtotoo. Okay? O antong gi-establishar ang premise diha nga ang Dios anaa, He exists. Okay? He exists already in eternity past. He is eternal manggod. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. So, He does exist and He reveals Himself. Og sa dihang pag mupadayag na siya siyang kaugalingon, He does it with a perfect sense. He makes sense. So, God has a plan, a perfect plan. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. So, kining iyang plano, ang object ra ba nining iyang plano, ikaw. Kita. Okay? We are the object of God's plan. And since we are its object, nanginahanglan kita og unsa. We owe God a hearing. Pinagi sa pagtuon sa iyang unsa. Sinuwat nga mga pulong diha sa Biblia. Now, ato pong gipangutanan nimo last time o gahapon, unsa magyubot pa sa butog Biblia. Okay? Na may uban nga. Wa pa gyud sila alamag, wa pa sila way idea. Unsa man gyud ang Biblia? Well, ang Biblia sa atong giingon is just one single book. Mao na. Okay? O kini, koleksyon gipundo kini sa kanuman og unom ka mga libro. Okay? It's a collection of 66 books nga atong gitawag og balaang kasulatan. O kining kanuman og unom ka mga libro ang sud niini, nalangkob niini mao ang kanalaing mga classes pagtulunan like genres sa in English pa. So, kini nagaapil og kasaysayan, panggaray, may tungod og balak ba? Unya, propesya, wisdom literature, mga sinulat, mga epistola, o ang giingos in English og apocalyptic literature. O dugang pag yun na, kining kanuman og unom ka mga libro, gisuwat kini sa kapatan kanakalanlaing mga magsusuwat ang nagagikan sa nagkanlain nga mga background. Okay? O ang uban kanila mga magbalantay ras karniro, ang uban mga mangingisda, uban mga mananambal, mga hari o
mga propita o kasagaran kanila, wa gyud sila maghibaw-anay silang kaugalingon. Wala. They never knew each other personally. So, kining maong gisgutan nga kanu mag-unom ka mga libro, gisuwat kini lapas pa sa gidugayon nga 1,500 years. Now, kini suwat sa naglalaing mga lingwahe, mga sinultihan. Hebrewanon, Aramaic. Kining Aramaic mao ni sinultihan ni Ginoong Jesucristo. Ang iyang mga gipamulong niadtong 7 last statements niya samtang siya gisakit alang sa atong kaluwasan, Aramaic. Sama niadtong giingon niya tetelestai, it is finished. Unya gawa sa Hebrewanon, Aramaic, Griego pa yun, Greek. Okay? Now, kining mao mga sinultihan o mga lingwahe, they are a reflection of the historical and cultural circumstances nga diin ang matag usa niini mga libro, mga basahon gigisuwat. Kining kanang mag-unom ka mga libro, gisuwat ni sa tulo ka continents, okay? Africa, Asia o Europa. Ug dugang pagyon na kining maong koleksyon sa mga libro ambitay kini sila og in the common storyline. Common, like for instance creation, kabuhatan, the fall, ang kalaglagan, pagkalaglag mas tao, and then ang kaluwasan sa kaliwatan sa tao, redemption of mankind. Dugang pagyud ni ana, kining kanuman og unong ka mga libro naga-contain kini why historical errors or contradictions. Wa gyud sila pagkasumpaki sa usag-usa. Wala. Nagkahiuyon noon sila. Ang doktrina na imong makatunan gikan niining mga basahon is never contradictory. O they are intimately connected. Konektado hinon sila. May kalabutan sa ilang usag-usa. O ang tibuok nga Biblia gikan sa unang libro nga maong Genesis, okay? Genesis ngadto sa pinadayag Revelation, kini nagakupot kini sa minunta mark of divine inspiration. They bear the mark of divine inspiration. Diyos nun nga pag tuga. So, there is no other 66 books anywhere like this. Wala na. Wala na gyud nga lain pang 66 books anywhere like this, anytime, any place, dinhis kalibutan. Wala na. May hinungdan nga ang Biblia labihan gyud ning gikontra pagayo. The most hated, so hated and so opposed ni ining unsa kalibutan nga dumala ni Satanas. Ngano man yung gikontra man gyud maayo. Tungod kay they contain the truth. Ang kamaturan. They are the shining light of God's truth. Shining light. Nagadanag. Mao ni hatag og kahayag. Okay. Atong reviewhon na guna. Kadtong may tungod sa Diyos. Okay. So, we already established the premise that God exists. Okay? Naay Diyos. Mo ni una. Ikaduha, ang Diyos nagapadayag siyang kaugalingon. He reveals Himself. Okay? Ikatulo, sa iyang pag-reveal, pagpadayag siyang kaugalingon, He makes this with sense. Because God makes sense. He reveals Himself with
sense, a perfect sense. Okay? Ang ikaupat, ang Diyos na iplano. He has a plan. Ikalima, ikaw ang tumong sa maong plano. You are the object of God's plan. Ug ang ikaw nom, tungod kay ikaw man ang object, ang tumong sa maong plano, therefore, imong katungdanan karon nga maminaw ka sa pagtudlo sa iyang pulong. You now owe God a hearing to the teaching of His Word. Pinagi sa pastor magtutudlo nga gihatagan sa Dios og spiritual gift to teach. Spirituhanong gasa ra maning pagtudlo. Okay? Now, out of this hearing to the teaching of God's truth, atong maugmad ang atong pagtuo ngadto sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Roma 10:17 unsay gisulti. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Now, sa diha nga kita mag-advance, magasibog na sa unahan, o eventually reach spiritual maturity, kita kinabuhi na. Okay? Niya ng kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay nga nagingadlan sa English og faith-rest life. Inubanan sa unsa? Sa divine viewpoint lifestyle. Ang imo bang panginabuhi na lifestyle gasubay na sa mga Diyos nung pangunahuna. Kasabot ka? Now, mo nagingon nato last time nga we start to become dangerous. Murag nahimo natang kuyawan na ang uban. Ngano man? Why so? Tungod kay pulong sa Dios nagatuyok-tuyok naman diha sa imong unsa, imong panimuot. The divine truth is beginning to circulate in the stream of your consciousness. At the same time, nagafunction kini uban sa post-salvation epistemological rehabilitation. Nagkinahanglan tag rehab kay bago pagud tang naluwas. Kinahanglan padayon kining rehab, post-salvation epistemological rehabilitation. Now sa diha nga makakabot na ta, we mature. We are maturing believers now. Atong makabot ang o ingnon ta ang dapit. We reach the point of spiritual adulthood. Gikan sa spiritual kanang infancy paingon ngadto sa unsa. Okay, baby believer, infancy, and then ngadto sa kanang spiritual adulthood. Okay? Aware of the various spiritual assets. Kita maalinggaton, makamatikod ayon. Ining nakanlaing mga unsa, espirituhanong mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato sa mapananglit ni ining mga lagda, the rules of the Royal Family Honor Code. Ato maning gitukbi last time. Royal Family Honor Code. Og ato na pong review ho gamay. Adunay na po, okay? There are 10 ining rules of the Royal Family Honor Code. Og by the way, kinira bang Royal Family Honor Code is a must. It is a must. Labihan pagka mahinungdanon, importante tanan, bililhon, alang sa mga magtotoo, aron sila makasunod sa pag-unsa in order to live the unique spiritual life. Mao ni Yahweh. In other words, mao ni Yahweh nga atong maunsa masinati kadtong unsa dynamic spiritual life nato ng mga magtotoo. So, I hope di nimo nakalimtan 10 rules of the Royal Family Honor Code. Ang una nini, unsa man ang una?
live and let live. Ang but pasabot niya na respetuhe tahura ang kanang privacy of the royal priesthood. Kaya matag magtutuo ang iyag yung description, ang the title niya, believer priest, magtutuo saserdote. Okay? Unsa function sa saserdote? O ta pare. Function sa pare mao nga unsa? Duol siya sa Dios, magarepresentar siya sa iyang kongregasyon. Okay? O makaduol siya ngadto sa Dios, the throne room of God. Kay saserdote man siya. Okay? Ang tanang mga magtotoo makaduol na sa throne room of God. Mao na usa sa function sa believer priest is to pray. Ato lang ni isingit gamay nga. Nanumdum ka ba sa upat nga agenda kung bahin ang inis pag-ampo? Numdum ka niya itong Operation CTIP. This is our guide. Mao ni giya na to nga atong sumbanan. Kung mag-ampo ta, sundo na to kining agenda. Well, ang una ni confession. Pagsugid sa itong mga sala. Pagkumpisal. Aron malimpyuhan ang atong kalag. Okay? Ikumpisal. 1 John 1:9. Ang ikaduha, thanksgiving. Magpasalamat ta sa Dios. Pasalamat ta nga gihatagan tag higayon nga makigkukabildo sa Dios. Kay by the way, ang pag-ampo God, this is our communication with God. Okay? Ato God siya nga mahan. So ang anak makigkukabildo, makigsandurot. Okay? Hisgot-hisgot. Kung na kay mga hangyo, pangaliupo, you see? So this is our privilege, ingon nga mga anak sa Dios. Ang pag-ampo. You see? So magpasalamat sa Dios. Salamat nga iya kang gihatagan niya ng higayon nga makakukabildo ka sa Dios. Nya hatagan ka sa you are free to petition. So mao na ang agenda lagi sa prayer. Una, confession. C. Ikaduha, thanksgiving. Pasalamat sa Dios. Pasalamat ka nga anak kay mayong panglawas, kanang nagaginhawa ka pa, nakapay mga nakapakay trabaho, nakay imong income, nakay imong panimalay, nakay balay, okay? Nakay panimuyo, ug unsa pa nga tanan nga gisangkap sa Dios. Pasalamati siya. Thanksgiving. Unya mo to city. I ang ikatulo. Unsa man ning I? Intercession. Intercede. Okay, unsa man ning intercession? Pag-ampo kini alang sa uban. Na pananglitan na kay hinigugma sa kinabuhi. Imong suod, imong isig kasakop sa panimalay, imong igsuon ba, imong ginikanan. Kung na sila giatubang nga mga suliran sa kinabuhi, then imo ka nang isulti ngadto sa Dios. Okay? That is intercession. Panlitan na sila pangbati nga o doon na sila balatian, imo ka nang isulti ngadto sa Dios. Dios, kung mahimo atagi ni siya og mayong gawi o niya ilikay siya sa mga kantalagman, kadaot. Okay? So that is intercession, praying for others sa uban. Ang P karon kay CTIP man ang agenda, ang P karon mao ang petition. Petition meaning pag-ampo alang sa imong kaugalingon.
prayer for yourself. Okay? Magampo ka na sa Dios. Dios mo kini ang akong mga kahangawa nga akong dadon diya sa imong trono sa grasya. Nagapasalamat ako amahan niining tanan nga akong pagampo kay ikaw raman ang akong kasultihan niini sa akong mga suliran o mga pangaliupo pagampo. Okay? Magampo kasi mo kaugalingon nga tagan kang may panglawas o ilikay kas mga kabilinggan. You see? Mao ni ang agenda of prayer. Agenda kini mo ni sundo nato kung kita magampo. Okay? Klaro ka ba? So, okay. Ning shift side langod sa nito, may tungod ning prayer. Kay royal priesthood man lagi ta. We belong to the royal priesthood. Royal, harianon. Live and let live. Pag kinabuhi, o unsa, respetuhi, tahura, tuguti, ng uban, magapadayon po silang pagkinabuhi. Live and let live. So, respect the privacy of the royal priesthood according kini sa Roma 14:7 ug 8. No ni una. Ikaduha nga rule sa Royal Family Honor Code is love all people with impersonal love. Inomdumi ang atong gugma nga isig katao ingan lang ng impersonal love. Ang atong gugma ngadto sa Dios mao nay personal love. Okay? Personal. Mga pinili ng kanang hisgot ng personal love. Pinili. Ang una, yun ang Diyos. Right? So, kung mahigugma ka sa imong bana o asawa, imong mga anak, unsa man ang klaseng gugma? Personal o impersonal? Personal. See? Apan kung bahin na sa ngadto sa isig katao, isig kaingon nimo, impersonal. By the way, kining impersonal love, this is a term or phrase nga nagkahulugan og you are free from any mental, lingual, or overt sin. You are free. In other words, wa ka magtinir, wa ka maghambin og mga sala diha sa imong kalag. Okay? You are free from all those. Therefore, ginganlan nag-impersonal love. So, wala kay mga kaligot-got, mga kasilag, ganito subang tao. Okay? Kay limpyo man ang imong pangisip. Kasabot ka? Okay mo na ika-duha. Love all people with impersonal love. Ikatulo nga lagda nining Royal Family Honor Code, ang atong ila nga ang tanang mga magtutuo na ay common objective nga maong spiritual maturity. Atong ilho na. We have to recognize that. Nga all believers have a common objective which is spiritual maturity. Mo ni ang atong tumong. Ikaupat. Kaya ando ta si ikaupat. Build integrity and do not distort morality. So ibuta sabot. Tukura ang pagka kasaligan, integrity, mao ni paghubad na itong integrity. Kanang tukura, build ang imong pagka kasaligan ug ayaw guba o ayaw bungkaga, ayaw dauta ang moralidad. Mao ni ikaupat. Ang ikalima, never assume that production is a means of divine blessing. Ayaw kanang dahuma. I don't know if that's the correct Visayan translation. Never assume. Ayaw dahuma nga ang mga binuhatan mao kini ang paagi sa unsa sa Dios nung mga panalangin dili. Mao ni ikalima. Ikaunom, sandig lamang, pag-agad lamang, totally, ngadto sa kasaligan sa Dios.
depend totally on the integrity of God. Muna ikaw nom. Ikapito, hinumdumi ng honor code alang lamang sa mga magtotoo. Remember that the honor code is for all believers. Unyang ikawalo, mas dako ang gipanginahanglan sa mga kanang malig-on o lig-on kaysa mga maluyahon. And pasabot sa in English, more now is demanded of the strong than the weak. Kasabot ka? Okay, mo na ikawalo. Ikasiyam, oriento authority. Ang pasabot, anara ang imong pagtahod o otoridad. Legitimate authority ang pasabot. Okay? Pag-anad sa imong kaugalingon nga ikaw mutahod og authority. Well, kung taga mga ehemplo ng authority, ang atong mga kapulisan, atong mga kasundauhan, unsa man, ang mga National Guard, unsa pa, na ay mga kanang basta otoridad. Okay? Ang atong mga pangulo, mga leader sa nasod, okay, may imong boss sa imong gitrabahuan, bisan gani ka ng mga marka diha sa kadalanan, okay, traffic kanang signs diha, authority na, okay, stoplight diha sa atong mga kadalanan, they are authority. So anaro na atong kaugalingon nga kini mahimo na ng unsa kanang second nature nato sa pag-anad sa itong kaugalingon sa pagtahod o otoridad. You see? Labi na sa atong mga kabataan, kini mga bagong tubo. They are supposed to be trained, to be oriented, to respect authority. All kinds of authority. We are surrounded by all kinds of authority. Na kung ang usa ka bata na umol na siya, na anad na siya, o na oriented na siya na inigdako niya may mo na siyang hamtong, naanad naman siya. Sayon ra niya, isunod sa unsang matang sa mga otoridad. Ikumparar ni mo sa kabata, nga wa disiplina, wa maumol siya, wa siya ugmaras, bata pa siya. Inigdako niya. Wa. May isa unsang matang sa otoridad, dili na siya mo tahod, kaya nga, wa maanad. Mo na ibut pa sa buta. Did you get the point? So, mo ni atong gihatagan og pagdagad, stress. Yung kinahanglan na to. We are stressing on this aron makaamgo kita mga ginikanan nga usahay. We overlook this. We underestimate all these duties that we have. See? Ikinahanglan nga atong umulon kini mga bata sa pagtahod og otoridad. Mo ni ka siyam. Labi na nimo nga magtotoo. Lamaw ka pang nanginahanglan og ikaw mo'y modelo. Ikaw mo'y panigingnan. I hope sakto ng binisaya nga ikaw husto og tukmang panigingnan sa uban. You're a model. Kaya makita man as mga unbelievers, lahi lagi na siya. Lahi gid siya. Kaya nga naman, unsa man nakalahi niya. Ang pulong sa Dios nga naa na naga libot-libot, naga tuyok-tuyok na diya siyang panimuot. That is what we mean by the Word of God circulating in the stream of consciousness. Kaya mo mangunay guideline na mo na itong giyas kinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Mauna ang makita nimo ha. That's only simple kayo ng puntuha pandako kayo kana siya impact sa imong kinabuhi nga dynamic spiritual life. Okay? So, enough with that number 9. And to this number 10. Reciprocate the opportunity of hearing doctrine being taught. Ang sabot pasabot.
basli mura wa kag mobaos ang ngadto sa kahigayunan sa imong pagdungog sa gitudlo nga pulong sa Dios. Nga gitudlo sa pulong sa Dios sa magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo. The spiritual gift of a pastor teacher given by God to him to teach, he has that authority. Okay. So mao kadto ang napo ka mga rules of the royal family honor code. Og akong balikon, paminaw. The royal family honor code is a must for every believer to follow in order to live the unique spiritual life. Mao ni ang pagi nga kita makakinabuhi niining talagsaon nga espirituhanong kinabuhi kung magasunod kita niining mga lagda sa Royal Family Honor Code. O ayaw kalimtin get this, right thinking, right motivation, right action, kining tanan nagaagad lamang sa pulong sa Dios nga naa na diya sa imong kalag. And on the feeling of the Holy Spirit, pagpuno sa Espiritu Santo kanimo. Kaya ang Espiritu Santo sa atong nahibawan sa basic doctrine is our only mentor and teacher. Siya ra gyud ang magtutudlo sa kamatuoran. Therefore, nothing must distract us. Wa gyoy maka ako sa pagbalda kanato, pag kanang disturbo kanato, okay? Or prevent us from learning doctrine. And we must do nothing. Wa tay ang buhaton that would hinder others. Wa gyud tay kanang katungod sa pagdisturbo, pagbalda sa uban sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Balik ko na guna ko itong giingon na ito, right thinking, right motivation, right action. Ang husto tukma nga pangunahuna. Husto tukma nga pagkadasig, motivation. Husto og tukma nga kanang buhat. Kining tanan nagaagad lamang sa pulong sa Dios nga naa na diha sa imong kalag. Kining honor code, okay? Kining royal kanang family honor code, kining gidisenyo, gitukod gini sa Dios so that all of us, kitang mga magtutuo, can move from spiritual infancy to spiritual maturity. Mao ni ang tuyo sa Dios nga mugna sa Dios kini gidisenyo kining honor code aron kita makaunsa move on, makasibog nga to sa unahan, makaabante sa tong pagkaanak sa Dios from infancy, spiritual infancy to spiritual maturity. So therefore, ang doktrina sa pulong sa Dios, Bible doctrine, mao kini ang tubag sa tanan nato mga suliran sa kinabuhi apan dili nato ni makatunan overnight. No one learns everything at once. Wala. Mao ning atong gibuhat adlaw-adlaw. Mao ning gidasig kita sa Dios. Gimanduan gani kita sa Dios nga patunon ta siyang pulong sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis. I hope na silsil yun na nimo diha. Daily basis. Dili kay weekly, dili kay monthly, dili kay yearly. Okay? Not only periodically, but on a daily basis. Kay ngano? Well, tubag. Tungod kay kita mo ang tubang mga suliran, daily pod. See? Unsa may imong kanang iasdang, unsa may imong magamit sa pag-asdang. Kung nanay mga pagsuway, nanay mga soliran,
nanay pagpiit, nanay kanang pagdisturbo na. Okay na pagsuway ba in general. Kung wa kay pulong sa Dios, wa kay magamit. Basta unsa may mong gamiton? Tawhanon unsa atong prinsipyo diha? Bahin sa solusyon. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Na papilion ta sa Dios. It's a matter of choice. Mupili mata sa kanang solusyon niya sa Dios alang sa kasulbaran sa suliran o magtuman ka bang imo nga kanang imong solusyon. Okay? You are totally free to choose. Panahibaw ka. Okay? We are totally free. But with that freedom goes responsibility. They cannot be divorced from each other. Ang freedom o responsibility. Dili na mahimong buwagon. Magkuyog na sila in tandem. Sabot ka? Magkuyog yun. You are free. Yatagan taog kanang kaugalingong kabubuton. Yatagan taog kagawasan. Hingpit nga kagawasan. Apan uban niya ng mong kagawasan na ay responsibilidad. Na ay imong katungdanan. Ikaw rarabay, now, kung bahay na ganun po himong desisyon, every time we make decisions in life, in general, okay, bisag di sa nato isgutang doktrina niya na, in life, sa atong adaw-adaw panginabuhi ba, mahimo mong gitag desisyon, right? Kay paminaw, all of life is decision making. Nakadungog ka ba? All of life is decision making. Matagutling sa itong kinabuhi, mahimong gitag desisyon. Basta. Now, kinsa may manubag niya ng imong gihimong desisyon nga ikaw may mihimong desisyon. Tingali mo yung tungod mga sa amigo na dani ko, na influensya ko niya. Uy, ang bot pasabot. Kinsa may himong desisyon. Siya ba nga nag-influensya nimo o ikaw? Ikaw man. Ikaw may muhimong desisyon. Therefore, ikaw may muhimong desisyon. Ikaw, you are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang imong desisyon gihimo. Kasabot ka? Sabtag na. Di gitang kaiskapo niya ng maong prinsipyo. Iyaha ka na sa Diyos. Iyaha ka nang iyang pulong, iyang mga prinsipyo ka na. Na nimong mudawat ka ba niya na o di? Basta ito lang ning gitunan alang sa atong kasayuran o atong kanang magamit. See? Ano atong giingon diha nga? Kini atong gibuhat din atong pagtuon sa pulong sa Dios maong pagkat-on sa kamatuoran. Okay? O wa man ta maghimo-himo nini. Unsa makaako ka ba? Wa tay katungod maghimo-himo o istorya o may tungod nini. Dili. Iyahan ni sa Dios mga prinsipyo ni, mga kamatuoran ni. Okay? The truth of the Word of God. Namo na po na ang nakalisod pus uban lagi kay di man sila mutuo og Biblia. Di man mutuo sila. Kaya ang uban mga pilosopo mo ingon man nila, di ko mutuo ng Biblia kay sinuwat man nagtao. Muna ito akong amigo bang nangumidya siya. Kinsa man day po musuwat. Iring, tao may musuwat. Ang tao may gigamit sa Diyos sa pagsuwat sa iyang kamatuoran. Gitugahan sila. Inspired mo because the Word of God is alive and powerful. Okay? So mao ka na nga. Important. All Scripture is God-breathed.
and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Paano na itong kanunay? Ginabasas di pa ta magsugod sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Sumaw na. Nga kining mga butanga atong gipangisugutan, iyaha kini sa Dios. Iyaha kining mga huna-huna nga gilangkob kini sa atong gisugutan ganiha nga 66 books o na collection kini of 66 books o nalangkob niini ang unsa mo gitawag na nato balaang kasulatan, balaan, Holy Bible. Mao ni atong gitun-an ang iyang mga kamatuoran aron kini may atong hinagiban nga atong maggamit sa pagatubang mga suliran o unsa tingali mga katalagman, mga disasters, mga tribulations, mga hardships, problems, all of these things. Mao kini nga ang Dios nagaingon, tun-i ang akong pulong kay naa tanang mga solusyon. Gawas pagani sa akong gihatag nga 10 problem solving devices. Diha nimo makatuni sa akong pulong. Tun-i ug pinaagi sa imong pagdungog niini ang imong pagtuo muugmad. Niadtong mga gitugianan sa Dios nga gihatagag spiritual nga gasa sa pagtudlo. Ang mga ebanghelista, ang mga misyonero, ang mga pangulo sa mga kasimbahanan nga unsa nagatudlo sa kamatuoran. Mao kini ang atong gibuhat adlaw-adlaw. So kaninyo nga nagasunod, nagasubay ni atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry, padayon kita sa pagsibog ng sunahan. Dala niya ng unsa, hinagiban, the sword of the Holy Spirit. Maura kini ang espada sa Espiritu Santo aron we are armed with all the powerful weapons. Powerful. Kay buhi ang pulong sa Dios. O sige, isulti diya sa Hebrehanon 4:12. Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan. Alive and powerful. Sharper than any two-edged sword. Mas hait pa sa duhay sulab, mga espada. Piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. Ato ni ipadayon ugma, subaya, sunda, kining atong series nga Bible study through the YouTube. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon sa pagtudlo ka na mo sa imong kamaturan. Salamat nining among gipahimuslan o Diyos nga grasya. Dili kami takos ni o Diyos. Di man gani kami takos mabuhi papan. Gumikan sa imong gugma, kaluoy, kortesya o grasya. Imo pa kaming gipabuhi. Gumikan kaya nakapay tuyo sa tagsa na mo kakinabuhi. Musay padayon ang pagpatinaw, pagpaklaro ka na mo ang imong plano o Diyos. Aron kami makapadayon gayon sa pagsibong nga tusunahan ug kabot kami sa among tumong espirituhanong pagkamtong. Di na kami katakos na unya pagdawat sa imong mga panalangin ug paghimaya kanimo, Dios. Nagapasalamat kami nining tanan nga grasya nga way bayad. Dada kami pagbalik dinhi ugma.
Aron kami makapandayon gayon sa pagtuon sa imong mga kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang bugtong manluluwas. Amen.